Ako si Jose Charlie Batoy Motos, 52 anyos. Natao sa Nyocalibom lang, North Cotabato. Nagpuyo sa Purok 7, Kalingayan, Bayugan 3, Rosario, Agusan del Sur. Nag-elementary sa Bonifacio Elementary School tuig 1977-78, 1978-79 o na-transfer sa Nyocalibo Elementary School. Nag-high school ko sa Tawantawan National High School sa New Rizal, Lang, North Cotabato. O nag-eskwela ko og vocational course sa North Cotabato Institute of Technology sa Kidapawan, North Cotabato sa kurso nga 2 years nursing aid. O nahuman ko sa tuig 1990 to 1992. Karon usa ka empleyado sa usa ka private company sa Pilsaga Mining Corporation o anaa sa medical department isip usa ka nursing attendant sulod sa 18 ka tuig. Ang akong tumong og tinguha alang sa Barangay Bayugan 3, Kalambuan ug kalinaw sa matag pamilya. Ang akong nakita nga pareho ming panglantaw ug pangandoy sa katawhan alang sa Bayugan 3. Tabang dilidol sa dughan kung dili alang sa nginahanglan, gugma sa serbisyo, gugma alang sa katawhan.